Sa daghang mga punto nga angay natong pamalandungan dinhi sa atong mga pagbasa ug sa Ebanghelyo, ang para nako nindot nga pamalandungan kining saad sa Ginoo nga mubangon ang mga patay. Lingiyay mong tupad. Ing na mutuo ka nga inig kamatay nimo mubangon ra kag balik. Ing na ba? Kay usahay man gud hadlok kay tang mamatay. Pero gisaad naman des Ginoo diris unang pagbasa, niingon ang Ginoo, ako silang pabangonon, unya manibsib na sila or mangao na sila diha sa kadalanan, di na sila gutomon, di na sila uhawon. Ana, ingon dayon ang Israel, imo naman kong gikalimtan, imong Ginoo, pinangga ti ka eh. Mura kag anak nga masuso. Ang inahan dili gid na malimot sa iyang anak nga masuso. Pero matod pas Ginoo, bisan paganig malimot ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso, ako dili gyud ko malimot nimo. Ingon ana ta kapinangga sa Ginoo, iya tang pabangonon ini kamatay nato. Muna ayaw na mo kaguol og makanser mo. Ayaw na kay pagsigig patambal. Kanang inyong budget anang cancer para chemo, para dialysis, anang kidney failure, ipalit na lang nag-slot. Bitaw. Or itabang na lang na sa inyong silingan nga naglisod in taos pagkaon, nya lagsik pa kaayo, way mga sakit, pero hapit way kaon. Nasan mo yung mga silingan tingaling, nag-eskwela, way hapit ikabayad gyud, di kalampos, pero way mga sakit. Ay na lang pagsighago-hago anang sigig yung padialysis, pakimo, nya mangayo pa gyud mo diri pare, ana. Ang pangayo alas pare tingali, hilogi ning akong lawas, pader, kay haron ko malimpyo sa sala, ana. Kay moangko na lang ko tagod nga mga matay kita, pero naanay saad ang Ginoo nga mubangon rata. Kasimpol ana. Diri sa atong ebanghelyo, niingon si Kristo, moabot ang panahon nga ang tanan yung patay mubangon. Kaya ang nangamatay na may buangon, naa say buotan. Ge, lingiyay mong tupad ing na kung mamatay ka karon, unsa man ka, buangon o buotan? Ing na, ing na. Kay wa man gi-exempted ang kadtong nagbuhat og dautan, mamatay. Ang nagbuhat og maayo, mamatay. Pero matod pa ni Hesus, moabot ang panahon nga ang tanan mubangon gyud. Pero doon na siya gisulti para nako mao ni importante. Ingon siya, ako ra gyud gitugyanan sa akong amahan paghatag og hukom, pagsilot og pag-reward. Nya unsa may iyang giingon? Siya naman mo'y tag-iya na. Unsa iyang gisaad? Niingon din siya diri, ay naman to, mubangon sa lungganan, kadtong maayog binuhatan mabanhaw og mabuhi, og kadtong daotag binuhatan mabanhaw apan silutan. So inighigda din nato sa kamatayon, inigbangon nato ang atong binuhatan, magpabilin nga counted, dili mamatay. Di ka mo ingon nga patay naman na, wa na na, limpyo na na. Dili, counted ang atong binuhatan. Mao na inigbangon nato, gadatas atong binuhatan nga maayo, unsa man mabuhi ta didto sa langit, rewards ang atong madawat. Pero mubangon ta nga nagdatas binuhatan nga dautan, silot didto sa impierno. Mao ang uban moingon, ada way impierno eh. Si Kristo dili mamakak. Iya na gining giklaro nga ang patay mabanhaw gyud. Pero naay mabanhaw aron moadto sa langit, naa say mabanhaw aron moadto sa impierno. Kana bitang magmisa kog patay, ako mo nang common nga question. Ingon ako, sa inyong paminaw, kinirong atong gimisahan, tua na ka nis langit o tuas impierno? Ang tubag yun sa common nga tubag sa mga tagtungod o sa mga nanimba sa panahon sa wake mass, tuas langit, Father. Naku, giunsa ninyo pagsiguro? Hilom dayon. Ano? Ano? Unsa man na nagpaila nga gusto gitag langit? Gusto kita nga ang mamatay malangit. Pero inigingon, siguro na gyud ka. Nyag nagi mo ahat og tubag. Pagbuot las Ginoo, Pader. Nako ha? Pagbuot las Ginoo, mao gani na inyong tinubagan, siguro na gining na impierno. Kana bang moingon ra ta ba? Pagbuot las Ginoo, Pader, og iya ba kong ibutang sa langit o iya ba kong ibutang sa impierno? Pagbuot lang niya. Mao gani na atong tinubagan dinhis kalibutan, siguro gitang maimpierno. Gilingay mong tupad. Ingna kon karon humas misa mamatay ka, malangit ka ka? Ingna. Sige. Oh. Moingon karon, pagbuot sa Ginoo. Ah, impierno na ka. Ngano man, giklaro mas Ginoo, ang magbuhat og maayo, malangit. Ang magbuhat og dautan, maimpierno. Sa ato pa, bisag nagkabit-kabit ka karon, nagtuo di ay ka nga inig-adto nimo sa imong kabit nya mamatay ka didto ibabaw sa kamay, nagtuo di ay ka malangit ka kay pagbuot ras Ginoo. Ang imong gibuhat klaro na kaayo nga nisupak ka sa sugo sa Ginoo, you shall not commit adultery. Imo pag yung gibudhian imong asawa or imong bana, nya mutuo lang yapon ka nga pagbuot sa Ginoo ka, klaro na ana. Di ba? Nagtuo day ka nga karon gadumot kas imong igsuon kay nag-ilog mo anang inyong katigayonan, napamoy kaso nga wa pa mahuman hangtod karon, nya wa na mo magtingganay. Nagtuo day ka ini kakras nimo sa motor unya mabungkag ng imong oo diha sa simento, ikamatay nimo, nagtuo day ka nga ang pagbuot sa Ginoo adto gyapon kas langit, nga wa man ka motingog anang imong igsuon, kadautan anang buhata, di ba? Oy. Nagtuo day ka sa sige nimong paningil anang utang, sige gid nimong paningil sa utang hangtod wa na lang mo magtingog anang imong gipaninglag utang, imo na nang gikasab-an kay baga kay gnaong bakakon kay istanan nya ini kamatay nimo kay giatake kas imong kasing-kasing sa kaguol anang mga utang. Nagtuo day ka ang pagbuot sa Ginoo mobangon ka aron moadto kag langit. Na ang sugo sa Ginoo niingon man kon kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Pagbuhat og maayo, biyain na ng kabit, ayaw na paningil anang utang, higugmaan na ng imong kaaway, ay mo pagsigaway. Nya kamong nagpuyo-puyo, way mga kasal, nagtuo di ay mo nga kung mo insist yung mo nga di gyud mo magpakasal, di san mo magbuwag, sige lang gyud mo puyo, sige lang yung tinukhangay. Nagtuo di ay mo inig kamatay ninyo ang pagbuot sa Ginoo, pabangonon mo kay paadtuon mo langit. Ingon ana na lang gyud kasimple ang inyong pagtan-aw sa Ginoo. Ing ka Ginoo, yung pader uy niingon ba ya ang Ginoo diha sa ibang sa kaning tubag nato sa Salmo, ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko. Nya nganong mang moingon man ka nga maimpierno? Mao bitaw ang Ginoo dugay nga masuko kay bisan paghangtod sa kamatayon sige siyag hatag nato og chance to repent. Mao bitaw iyong Ginoo ngari na mo nako, balik mo nako. Mao bitaw kining atong Kwaresma, this is the time to repent. Paghinumdom nga ang Ginoo gani nagpakamatay para nato, kita na bay dili magpakamatay para sa Ginoo aron malikayan ang atong mga sala. Repent. Ang Ginoo maayo og maluluy-on pero kutob ra gyud na inighunong sa atong ginhawa. Ingon ana siya kapasensyoso. Sige, lingay mong tupad. Ingna, hangtod karon, open pa ang forgiveness. Amen. Ingna hangtod karon open pa ang forgiveness. Ayaw huwata nga manira ang 7-Eleven. Kay bisag 24/7 na sila, manira ra gyud na. Mohunong ra gyud ka ginhawa. Mo na, mintras tanto nga naa kay 700 pesos, ipalit na lang nag-slot. Usa na na ka SBF dag, usa na sa na siya ka DCHS. Ingka, ako man ang ipalit og pagkaon, Father. Ay lang sa kaon karon kay Lenten season man, fasting lang sa ka. Og sa imong pagbuhat ana, imong nabuntog ang imong kadependent dihas kwarta aron lang ka mabuhi. Imong nabuntog ang imong pagka-attach anang kwarta aron lang ka malipay. Tilawi sad ang kalipay diha sa imong pag-give up anang kwarta ug sa imong paghigugma sa simbahan. Sa imong paghigugma sa atong mga panginahanglan isip katilingban. Huno nga kuno sa anang imong individual concerns. Kanang imong love of yourself. Huno nga sa kuno na. Love kuno sa Ginoo ug sa iyang simbahan. Lingi-lingi usa ug unsay panginahanglan diha sa imong katilingban nya ihatag ang imong mahatag, mao nay buhat nga maayo. Ang buhat nga maayo, mga igsoon, mao ang pagbuhat og maayo para sa uban. Pero kung ang imong buhat nga maayo para ra gyud sa imong kaugalingon, mahimo na ng dautan. Usbon ako ha. Ang buhat nga maayo mao ang pagbuhat og maayo para sa uban. Dili ang pagbuhat og maayo para lang gyud sa imong kaugalingon. Mahimo ng dautan. Example, mo trabaho ka. Mo trabaho ba? Manguma ba, mangisda, mag-drive, adtos opisina. Maayo na, dili? Kusga. Kung mo trabaho ka, kay ang sweldo gyud para nimo aron dili na ka maglisod nya, imo ginang i-promise nga kung naay manghuam nimo, imo gyung tubuan, imo gyung butangag interes aron nga di jud ka muus-us sa imong pagkabutang. Unsa man na, maayo pa ng pagkatrabahoa o dili? Ah, kay bawo man diay mo, dili na na maayo. Pero mo trabaho kag maayo aron makasweldo ka, makapalit kag bugas ug uban pang palitonon nga makabuhi sa lawas ug sa kalag, aron imong itabang sa inyong mga silingan nga wa intaon ka trabaho kana, mao nay maayong mga tumong ug maayong mga buhat. Bisag wa pa ka kasweldo, pero mao na nay naa sa imong hunahuna, ug mamatay man ka pananglitan wa pa ka kadawat og sweldo, malangit na ka, ngano man ang imong desire nihaom na sa kabubuton sa Ginoo. Oh. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna ato nang ibutang ang desire nga karong simanaha mutabang tas atong silingan. Sige, ingna. Ingna, ibutang ba? Karong simanaha duna jud kay silingan nimo nga imong tabangan. Kay mo sweldo naman karong taod-taod. 15 god, no? 15. Unsa na rong pitsaha? 13. Oh, ang uban aron mo sweldo na marong 15. Hunahuna ako no, ang imong sweldo ron pitsa 15, ipaambit anang imong silingan nga wa gid tayo sweldo. Naa maron diha galingkod-lingkod at tingali na gahuwat rag patrabahoon nya og naisipyat gamay, naghuwat og kawatonon ana. Tagai ko no nagpagkaon, paambiti nas imong sweldo. Ug ang pinakanindot kung ibutang nimo sa imong desire nga karon yung simanaha inig sweldo, mo palit gyud kag slot. Ibutang. Iset ba? Di ba? Kung simbakog dili ka kaabot sa ting sweldo, mamatay ka kay na-crash ang eroplano, nabangga ang imong gisakyan, nahogs pangpang, pratong amo nga hapit malahos, wa day tuod nga makasabod di, patay jud ka. Ah, langit dayon ka. Oh, langit ka. Mubangon ka aron moadto sa kinabuhi way katapusan. Pero magsige kag ingon, "Akong sweldo, ako na sa ning pakuluran akong buhok ron, ako na sa ning ipausab akong kilay, ipalit na sa ning ako bag-ong sinina kay puol na kay ning sigsulob aning kuan, bag-o na sang sapatos ana ana, maningil pa ko atong utang kay kuwang ra ba ning akong idata sa akong motor, ako tong idugang ani akong sweldo." Mao ra gyud na imong ginahuna nya, mokalit kag kabangga na, asa ka kapadong, di ba? Na salamat sa atong mga kaigsuonan nga nagsigig palit og slots. Unsa man ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na anatay halin nga niabot nag 15,001 slot, na apay 44,999 slots nga available nga tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. Mahuman gini atong kumbinto anig dali, sige mo palit og SBF DAG. 500 ra man ni, dali ra ning paliton oy. Nya nga ato sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS para nis atong pista o sa atong Holy Week celebrations na nasa tayhalin nga 6,485, na apay 23,515 ka slots, tag 200 pesos ra gid ni per slot, no? Ug ato ning paliton, layo ra kayong petsa 12 sa Abril, hurot na ni 23,515, kajutay ra ni. Nya nasa ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge, na nasa tay nadawat nga 125 ka 22 slot challenge. Malipay ta ani o maguol? Malipay. Kani silang tanan nga nipalit og slots, kitang tanan nga nipalit og slots, in kasog mga matay ta karon, mamangon gyud ta nga moadtos kinabuhi. Ang atong pakpakan ang namalit og slots. Salamat kaayo. Makatabang kaayo ang atong mga pag-inambitay. Mao ni ang mensahe aning Synodal Church, synodality. Karon ra ba ang final nga pagpamalandong sa synodality sa simbahan? Muna nagsugod sa ta dinhi sa atong synodal worship. So karong Sabado, kada man ni siya second Saturday, pero karong Sabado atong himuon, ika third Saturday for this month, ang ato dinhing Paris Synodal Praise and Worship. Pasigdahan is ato mga charismatic groups, murag Couples for Christ ang sponsor karong Sabado. So kitang tanan manganhita alas 7:30 gabi ana. Apil lang ko tagod dinhi worship synodal, dili lang charismatic, apil na sad tong gustong mosimbas Ginoo og mopasidungog sa Ginoo nga magtipon tang tanan. Pero ang kuwang lang nato dinhi, wa may painit. So basig do natay painit karong Sabado, no? Mag-init tag tubig. Nya ato lang sige hatag og tubig init ang kutob mo anhi dinhi. O, di ba? Nindot kay na kay kung naa gani pa nagtigom, naa ginay kaon-kaon. Di ba? Sige, atong suwayag pang paningkamot ha nga magsinodal ta. Hasta ning atong kaning akong mga sasing boys dinhi, di gini mo apil og praise and worship, ato ning paapilon kay kusog tingali kay ning manayaw. Ana, no? Kining atong gibuhat, pagpakita ni nga ang usa ka buhat nga maayo kana gyung mahigugma tas katilingban, kana bang kamaotang mamiya sa atong individual concerns, just kuan lang, once a week, once a month, aron makigsagol ta sa tanan, kay ang Ginoo gani mibiya sa langit aron makigsagol nato, magpakamatay pagani para nato, aron ta mamangon pagbalik uban kaniya ngadtos kinabuhi nga way katapusan.